Kini ang Atraka Balita 943. Sa proyekto sa kadalanan sa National Highway ning lalawigan sa Negros Oriental mao ang pagpahalapad sa kadalanan o nailhang road widening nga proyekto usab kini sa Department of Public Works and Highway kon DPWH. Ang nagpadayon karon nga paghalapad sa kadalanan sa lungsod sa San Jose gikan diha sa may Lalaan padulong diha sa may sentro sa Barangay Santo Niño Road. Vice Mayor Melnick Logronio sa lungsod sa San Jose. Ang nainabi kini sa Atraka Balita 943 News Team. Kagabong adlaw nga mihangyo kini siya sa DPWH. Ilabi na sa kontraktor nini nga kon mahimo hinahinayon lang og pagbutang og bato o ibakpil sa duol sa dagat tungod kay sa rason nga adunay fish sanctuary. Dugang pa ni Vice Mayor Logronio nga tungod kay ilang giprotektahan usab ang marine area diha sa mao nga lugar nga aduna usab sila protektahan. Ang bag-o nilang tourist spot ang gagmay nga mga iho nga naa diha naglangoy-langoy sulod sa ilang fish sanctuary o kini maprotektahan usab nila ang isda o ang mga corals. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor Melnick Logronio. Actually, amo na nanggi hangyo gud ang DPWH nga kuan minimum kung mahimo minimal na gud ang impact sa kadaot diha mo na nga mayo kay ang contractor ang atong contractor kuan pod kayo ang contractor diha nga ga-implement tako kayo og pagtan-aw diri sa atoa may kooperar pod nga hangyo may nga mag-reprap usa sila usa daw hulugan o guan diba si maglayas unya bay tinuod kay dako gud kay nag-impact og pasagdaan kay atong last nga ga-implement diha gihulugan ra og katong mga balas nga apog so pagtaob pastilan ga brown na dira may padtong panahon na katong lugar kay dili pud covered pa sa sanctuary ug magkaabot-abot na to sa taas mga maigo na man ginto. So karon na contractor ipasalig man namo nga ayaw kabalaka namo diha bais kay amo ganang i-reprap usa mi muhulog para dili mo dilute dito sa dagat nya nga mo'y mahimong makadaot kay basig mo apekto na kay basig mga acidic na ay mga bakterya unsa pa ba nga makadaot sa ato ang corals. Kini ang Atraka Balita 943. Si Vice Mayor Melnick Logronio sa lungsod sa San Jose. Eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 94.